Hello guys, may puntag ka na punta na diha. Guys, di ara guys. So, time in ako ay sa maong jatihanan guys diri sa Provincial Hospital. Guys, ah karon guys ang balaod karon diri guys sa Provincial kung security ka, imo ang balaod. Diba? Oh, nakatilaw mo ani guys kining trabaho nga security guys. Oh, masinog na pungko-pungko ra guys. Ang mata ani tanawa. Oh, nagrayban-rayban ra pero ang mata ni guys nagliraw-liraw guys nagtanaw-tanaw sa palibot og kung sa ang mga naay mga anomalya di nga nagsingabot guys pero guys dili kini ako ang panggakuhon kun dili ako kini tungkol sa Ginoo guys ang gikan karong mga oras sa alas 7 tayo sa alas 3 sa guys salamat kaayo guys nga ang Ginoo kanunay nga tanaw kanako proteksyon kaning ni asa kong atubangan guys dili kini siya mo ang proteksyon kun dili ang presensya sa Ginoo mao gina maga magatabang nimo ikan sa imong pag-in hantod na mag-out ka alang maghapon guys salamat kayo sa tanan ug labi na sa ato ang dabang makagagahom nga mao tagyas ng kinabuhi. Thank you very much.